ug karon sir Ma'am Idol nakaagi man ta gapatag nga tuyom dire. Aw dili pa ni mahimo kung dili ta manguha no. Sakto pod kay iting paniudto na aning higayon na. Aw libre nagsudan oy. So kasili re paaway ani aw kumbati na kayo oy. Kanang gitudlo-tudlo na ko sir Ma'am Idol. Puro na tuyom sa mong palibot. Halos matamakan na lang nimo kay perting bagaa po kay ning tuyom ni diring napita oy. Ingon ani ra pagkuha sa tuyom sir Ma'am Idol o. Gamitan lang nimo og sibot din pangkahig pod. Dili gyud nato nakamuton pagkahig diha sir Ma'am Idol. Kay perting lamia pod kay nigtunok pod. Gikahig lang nato na ang tuyom pasulod sa sibot sir Ma'am Idol. Kay mao man ni atong gamiton pagyusyos aron makuha ni iyang mga tunok-tunok. Kung wala mo sibot sir Ma'am Idol, pareha ni akong gigamit. Pwede ra pod kayo ang buka gamiton oy. Kung wala mo kagamitan pagkuha na sir Ma'am Idol, aw ayaw na lang mo panguha oy gasol-hasol. Pag-order na lang muna ako sir Ma'am Idol kay ako na lang manguha. Ako bi aning katuwad-tuwad dire sir Ma'am Idol ha. Basin makaingon mo ba nga dili ko kabalo mo tirada ani. Sisiw ra kay ni atong gibuhat dire oy. Kapurong di ta aning higayuna sir Ma'am Idol. Kay perting inita man po ning panahon na pod. Dipinsaan lang po nato atong nawong sa kainit sa adlaw sir Ma'am Idol. Aron dili pod maingon og lubot ni atong dagway pod. Balong mura na nig lubot atong dagway. Saya-saya pa nato. Unya ingon ani on din nato sir Ma'am Idol. Yos-yoson lang nato aron mga tangtang ni iyang mga tunok.